start my reflection on my experience. One time, nag-blessing ko og usa ka balay. Nabantayan nako nga ang akong gibilisingan nga balay. Pagtuyok nako ang mga part no sa gawas nga bahin, do na po'y mga gipang salib sabuagan o kanang do na mga traces of blood. So dito sa balay murag gipahiran nila og dugo ang palibot, no? Takong nahuna before ko nag-blessing, doon na ritual nga ilang gibuhat. Siguro pag ihaw sa baboy, ila dayong gipang pahiran ang palibot. Sabta nato na kay murag remnant na siya sa maong mga pagan practices. Another nga example, nag-blessing ko og usa ka sakyanan, JP man siguro to, dunay buak nga botelya, unya, murag maklaro pa nako, tanduway man yun ni. No? Unya, doon na po'y pahiran po og dugo. O po na nahitabo. Nanong ingon animan ang ginabuhat natong mga tao? No, some of our fellow Filipinos, no, or even Catholics, no. Siguro makadumdum po ko sa experience, pag mag-birthday atong una, labi nag-ihawan kag manok, kurusang an agtang og dugo. Nanong ingon ana man pud no, nya nangutana ko ganiha sa mga kapilya, unsa may kahulugan niini? Basta mag-birthday dre, mao gyud na badlisan gyud. So kung way badlis, way birthday, no? Way celebration. Sayno nagsunod ta, pero wa ta makasabot. Tagaan na itong importansya, kini bitong paggamit sa dugo sa usa ka mananap. Because in our first reading from the book of Exodus, ang gibuhat ni Moises, binisayon lang nato para magkasinabot ta, gitapok niya ang mga tao, kini nga mga tao, mabaya ning mga kaliwat ni Abraham, nya gikan sa slavery in Egypt, nahimo siyang instrumento aron sila madala sa promised land. So while in the wilderness, dito gipuruma sa Dios ang iyang katawhan. So kini nga hitabo, gidala niya gitapok ang mga tao, naghimo si Moises og halaran 12 ka mga bato representing sa 12 tribes of Israel. Unya, nag-ihaw siya og usa ka baka. Ang dugo, gitunga niya. Ang katunga, iyahang kanang pisik-pisik no dito sa altar. Iyahang sa libwag dito sa altar. Ang nabilin nga dugo, iyapod nga sprinkle sa mga tao. Unsa man tong iyang gibuhat? Kana siya nagselyo sa maong kasabutan, covenant between God and His people, chosen people. Kining kaliwat ni Abraham, kining mga Hebreo o mga Hudiyo. Ang maong saad nga ang Diyos mag-uban kanila hangtod sa katapusan sa kalibutan, gisilyuhan, gilig-on, pinaagi sa maong ritual, pinaagi sa pag-ihaw sa usa ka baka, ug ang pagsalibwag sa dugo. Ang dugo gigamit aron pagmatuod, paglig-on sa maong kasabutan. Ang maong sabot, I will be your God, and you will be my people. Muna'y saad sa Dios. Kamo, piniling katawhan, ako, inyong Diyos, magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Muna nga kita, nakakatunta nga ang mga Hudiyo, they are the chosen people of God. Ug ang maong panghitabo,
nasulat sa kasulatan, nabasa nadungog nato sa unang pagbasa, ug ang maong ritual gisilyuhan, gilig-on ang maong kasabutan pinaagi sa dugo sa usa ka mananap. Siguro sa atong panahon kung dunay kasabutan, for example, samo sa For Cristo, doon na may mga memorandum of agreement sa mga LGU na kung dunay tigulang nga ilang isulod sa For Cristo, doon na po salay obligasyon. Mao na nga doon na may kasabutan. Giun sa mana paglig-on, perma nako nga direktor, perma sa mayor, unya perma pod sa ilahang MSWDO o sa ako pod nga supervisor. Unya doon na mga witnesses. Lahi sa ato karon kay ang kasabutan gilig-on, gipamatud-an, gisilyuhan pinaagi sa perma. Lahi day atong una dugo ang gigamit. Usa ka kasabutan, ako mahimo ninyong Dios ug kamo mahimong akong katawhan. Dabi atong ibalik sa atong experience kung pananglitan gibadlisan ta og dugo sa agtang kay birthday nato, kana siya remembering siguro the giver, the source of life. Mo na nga kung practice na atong una, ang uban gani dito sa baryo naghimo gihapon niini, kana siya siguro atong sabton nga panahon sa birthday, pasalamat ta sa gasa sa kinabuhi ug atong dumdumon ang maong saad kita gitagaan sa maong gasa o kining atong kinabuhi mahimong tanang halad ngadto sa Dios. So kung sa jeep nga giblisingan nako, kung gisilyuhan to siya og tanduway, delikadong driver ato. Disgrasya gyud tanduway mangoy gipuspos no. Ambot po na no. Gani nakasuway jud ko blessing nga mao gipag no. Father ay sa blessing Father kay gibunalan og botelya. Lahi po to wine man tong gibunal no. Sayang lang to, may pag-iinom na lang to human og blessing, no? Pero kung ingon ana bitaw, dugo ang kuan, gipahid o tanduway unsa pa to, mura bitaw og kanang walay mura ba mingon ko, careful siguro ta ana, no? Kanang ato ang bitawng bantayan na siya nga practices kay basin og mingon ta kanang muhalad kag dugo no buhaton baya po na sa mga kumingon ta na mga daotang espiritu, we acknowledge sa ilang presence kung pananglitan nagblessing sa balay unya we acknowledge nga dunay mga daotang espiritu mura bitaw sila atong gihalaran nga moingon naaman mo ayaw lang mo pag sinamok dinhi sa akong balay ihawan mo nako. Murag dili siguro tukma, murag dili haom sa atong pagtuo. Kay para nato ang pagpanalangin, ang pagampo mooy magsilyo kanang tubig no balaan, dili dugo sa mananap nga murag bitaw naghimo kag usa ka ritual. Mao na nga kung pananglitan nagpractice pataana murag unsa may intention nato? Kana nga giihaw nimo, gihalad ba na nimo sa espiritu nga di makita? Mura bitaw gi-acknowledge ninyo sila nga naa sila unya nanghayo mo proteksyon nila. Bantayanan na siya ha. Kay kung proteksyon ng atong pangayoon sa ato ang mga practices nga mga Kristiyanos kani atong sacramental blessing baya. Nganong kinahanglan ba man magpahid-pahid sa dugo? Para asa man na para na sa mga espiritu murag bantayan na no. Pasabot wala siya nahaom sa ato ang pagtulunan. Mga igsoon, karong adlaw, gisaulog nato ang the solemnity of the most holy body and blood of Christ, ang ihang lawas ug dugo. Kining gitawag Corpus Christi. Kung panahon ni Moises, dugo sa mananap ang giselyo, ang nagpalig-on sa maong kasabutan, ang New Covenant, ang bag-ong kasabutan nga gihimo ni Kristo, dili dugo sa mananap ang iyahang giselyo,
ang iyahang gipalig-on sa maong kasabutan, kundili iyahang kaugalingong kinabuhi, iyahang dugo. No? Muna makadungog bitaw ta, kita gihugasan sa dugo ni Kristo. Kana siya, in a spiritual sense, giluwas ta pinaagi sa iyahang pagpakamatay sa krus. Giula niya ang dugo aron kita makabaton sa kaluwasan. So kining ihang pagluwas nato, kining saad baya ang Dios, luwason ta niya gikan sa sala ug kamatayon, ang maong saad, ang maong kasabutan gisilyuhan, gilig-on, dili sa dugo sa mananap nga maoy ihalad, kundili si Kristo mismo maoy nahimong halad diha sa ato ang altar. Siya ang iyahang kinabuhi maoy selyo, maoy nagpalig-on, nagbatuod nga kining maong kasabutan iyahang gituman. So para kanato nga mituo kang Kristo, kining misa nagpahinumdom kanato sa maong saad. Giluwas ta niya gikan sa sala. Ug every time ta nga maka-apil sa misa, nagpahinumdom na kanato sa iyahang pagluwas kanato. Munang kining Eucharistia, gitawag ni siya, no? Nga kini bitaw kung mura bitaw bloodline kanato nga mga Kristiyanos. Mauni ang nag-sustain, nagpalahutay nato diha sa atong pagtuo. Pananglitan, maputol ang misa. Kan mananglitan panahon sa gera, moingon ta, murag mawad-an man ta sa pagtuo na hinunani, no? Kana bitaw mga tao nga naa sa kalisod, di na sila kasimba. O bisan gani kita nga nakasulay last year, gidid-an ta sa pagmisa during sa gitawag hard lockdown tungod sa COVID. Ang experience atong tulo ka bulan man siguro to, March, April ug May, murag hawang, no? Mingon ta, essential man pud ning misa kay nganuman ang tao di man lang siguro lawas kundi naputay kalag. Unang mingon, kinahanglan ang pag-ampo. Yang gobyerno ningon, kung mag-ampo mo, diharamos balay. Nagsugod ta, dunay online masses. Walay mga tao nga no pasimbahon kundili pari lang nga nagmisa o katong mga crew. Pero nakita nato lahi ra gyud kung musimba ka kay mudawat man ka sa sakramento, makakalawat man ka. Lahi ra nang musimba ka nga naaras TV o naalang sa laptop o diha makita lang sa internet. Lahi itong musimba physically sama sa atong gibuhat karon, though limited pero dako na kaayo ning grasya nga bisan pa man sa pandemic kitagaan tag kahigayunan nga makasimba. So kining atong Eucharistia gitawag ni siya atong dawaton ang kalanon nga espirituhanon. So si Kristo ang iyahang pulong, ang atong nadungog nga mga pulong sa sa kasulatan, ang pagdawat nato diha sa pagpangalawat nga siya nahimong kalanon nga espirituhanon. So kini ang nag-nourish, kini ang nag-sustain, kini ang naglahutay nato isip mga magtotoo. Unsa kaha ang kinabuhi nato kung wa tay simbahay? Siguro mamatay ang atong pagtuo. Mao na nga para nato mga Katoliko, ang misa naghatag kanato sa panginahanglan nga pagkaon nga espiritual. Kaya ang atong kaugalingon dili lang lawas, doon naman po tay kalag nga nanginahanglan o nourishment nga kinahanglan po nato at timanon. So mga igsoon, kining pagtambong nato sa misa, mao ang pagdawat nato sa kalanon nga espirituhanon. Sa ako mga misa sa baryo kaganiha, kitagaan nako og importansya ang kanabitawng kanang unsa ka importante nga makasimba ta. So tinamban lang ning ato. Ingon ani, pananglitan karong bulana sa June, no? Mingon man, no? Posible nawali na nako ni dinhi, ako lang i-review. Doon na may 30 days, no, karong bulana. Ang June, 30 kaadlaw.
Kung atong hunahunaon, panginahanglan sa lawas, paningkamot nato, siguro Lunes hangtod Sabado, manarbaho ta, naningkamot ta nga dunay pagkaon sa lamesa. Ang Domingo, para mangyutana na pahulay, para sa Ginoo. Munang sa story of creation, ang Domingo, gideklarar sa Dios nga balaan para kanato adlaw igpapahulay. So nakita nato every Sunday para gyud na mo simbah. Pero di kalikayan na mga tao nga dili nila tagaan og importansya. So kung pananglitan Domingo para sa kalag, Lunes hangtod Sabado para sa lawas, nakita nato ang dili balanse. So karong bulana pananglitan 30 days, nya 4 Sundays lang, 30 minus 26, moingon ta 26 para sa lawas, nya 4 lang para sa Ginoo, kalag, mura moingon ta di gyud balanse, ganse gyud ang para sa kalag. 4 ra ka Domingo, unya 26 days para sa lawas. Nya kana bitawng during Sunday, dili man gyud 24 hours na simbahan. Kung musimba ta, pinakataas na siguro ng 1 hour kapin, ibutang lang nato usa ka oras, depende sa walis pare. Kumingon ta, isa lang ka oras. So sa usa ka bulan, kung kada Domingo lang ta mosimba, 4 days ra gyud di ay. Dili gyud di ay 4 hours ra di ay, dili 4 days. Nakita ninyo? Nag-anam ka gansi. 30 ka adlaw, may nusa na to og 4 ka oras, ang nabilin 29 days and 20 hours. Para nas lawas, ang paras kalag 4 ra ka oras. Kung musimba ta nga kada Domingo, nya usahay kawaton pagyud nato ang oras, dadon ta sa atong mga trabahoon, atong mga lakaw, atong katapulan. Muna bitawng naipanultihon nga moingon, basin dagtagot, tambok taglawas, pero niwang atong kalag. Urag ato nang taken for granted bitaw ang panginahanglan sa atong kalag. Kung kita mukaon, mupahulay, maglihok-lihok, exercise para himsog ang lawas, ang atong kalag, doon na po siya'y panginahanglan. Kalanon nga espirituhanon. Pag-ampo, pag-apil sa mga kalihukan nga espiritual, kay diha ta madasig espiritually, musimba. Nya unsa may ilhanan mga indicators nga ang atong kalag loya, dali ra ta matintal. Tapulan ta mosimba. Nya pagkalihukan nga espiritual, di ta ganahan, pero kalingawan, abtik ta dito. Kabantay mo sa mga hinimbahon, moingon gyud na sila nga di kumpleto akong adlaw kung di ko kasimba, di kumpleto ang Domingo kung di ko kasimba. Nya, makita ninyo ang value. Kung kalingawan moingon, wa man tay makuha diha. Munang daghay mga tao moingon, nay nakita nila unsa ka importante ang mga kalihukan nga espiritual. Diha pod ba question bit, no? Diha pod nato makita ang values sa tao. So mga igsoon, dunay panginahanglan ang atong kalag. Usahay masakit ta, dili lang sakit sa lawas, sakit pos kalag. Kanang di bitaw ta kabantay ang mga ang values bitaw nato, ang sayop mahimong sakto. Ang sakto mahimong sayop, labi na kung di ta kayo kaklaro spiritually. Mabitaw na nga kung pananglitan, hagaron nimo og simba, hagaron nimo og apil kalihokan nga espiritual, naiuban nga mga pilosopo, ikaw bitaw nga sige simba, ngilad may hapog batasan. Diba? So mga igsuon, ang misa gitawag the highest form of prayer. Kay gidawat nato, makadawat ta sa kalanon nga espirituhanon. Mao na nga kung kita
magdebosyon sa santos nga misa, ganahan ta mo simba kada adlaw bakaha. Siguro ang challenge doon na unta na po'y kabag-uhan sa atong kinabuhi. Doon na may kahulugan anang gingon, ikaw bitaw aktibo simbahan, ikaw sigig simbang ad mangyapog batasan. Doon na ba kahulugan pud ana. So ang challenge yun dato, kung kita hinimbahon, paduol tas Ginoo, maningkamot ta uban sa iyang grasya nga dunay kabag-uhan. Kay kining pagsimba nato dunay gitawag transformative power of the Eucharist. Hinay-hinay bag-uhon gyud tas Ginoo. Muna kung doon natay maminaw bitaw tagwali, bisan og mingon ta way klaro, natay makatunan, natay mabalon kay kini pulong sa Dios ug aton tanang madala balon nato inig uli nato human sa misa. Kanindot kung musimba ta nga doon natay mabalon inig uli. Pero sultian ta mo, last na lang yung example diha, bisag unsa kanindot sa wali, unya kamo diha nag-ingkod, wa sa hunahuna, wa gyud mo'y mabalon inig uli. Pero kung kamo i-inspire mo sa Espiritu Santo, unya naning kamot pud mo pagpaminaw, bisan pag way klaro nga wali, pero doon na mo'y makatunan. Doon na mo'y mabalon pag uli. Mabitaw nang ni mga tao moingon, kanabitawng pag uli nato unya, doon na tayo nakatunan, moingon ta, at least no, pag uli moingon ta, kontento ta, satisfied ta. Pero kanang musimba ta nga wala sa buot, inig uli, bisan tuod og nakakalawat, murag wara, empty. Kay ngano man, ang pagsimba di ay kinahanglan pod ang atong huna-huna, atong kasing-kasing, ang atong pagbati naa sa misa, nga andam ta mudawat sa Dios. So balikon nako, wala di ay nagdepende sa wali. Nga moingon ta, we are spiritually nourished. Magdepende po na usahay nato. Nga naminaw. Kay balikon nako, bisan pag unsa kanindot sa wali, pero kung imong huna-huna naglatagaw, wa gihapoy mabalon inig uli. Una nga mosimba ta, na atong kasing-kasing, ang atong unahuna ug ang atong kaugalingon. Hinaot pa unta. Palihog manindog.